Palakpakan na to ang Ginoo. Kanang kusog ang palakpak para sa Ginoo. Hallelujah! Amen. Hapit ko na kuyawan sa Superwoman. Basig makaingon mo diri nga mulupad-lupad ko ha. Manindog ta mga igsoon. I know ang inyong mga kasing-kasing, giandam ninyo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So naatay mga Bible, sabrihan nato ang ato ang pag-aambitan karong buntaga dinhi sa Ephesians, Episo sa Binisaya, 5, chapter 5, verses 1 and 2. Baliko na ako ang naang mga Bible, atong iabli atong mga Bible sa Ephesians chapter 5, verses 1 and 2. Okay, pwede nato dunganan og basa kung naapo dinhi sa LED aron maka-follow tang tanan. Ato ang ma-declare ang pulong sa Ginoo karong buntaga kay iyang pulong gamhanan. Amen. Okay, atong dunganan pagbasa, ready go. Therefore, be imitators of God as beloved children, and walk in love as Christ loved us and gave himself up for us, a fragrant offering and sacrifice to God. Sa Binisaya nga version, tungod kay kamo, mga hinigog mga anak sa Dios. Nabay mga hinigog mga anak sa Dios dire? Ingnay mong kaugaling yun, hinigugma ko nga anak sa Dios. That's who you are. Amen. Sunduga ninyo siya. Kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi, nga gihigugma ninyo ang uban sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Kay gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi alang kanato. Isip mahumot nga halad ngadto sa Dios. Bow down your heads, close your eyes, magampo ta. Ginoo, salamat kaayo Lord nining kabuntagon. Salamat sa imong presensya. Your presence is mighty in this place, Lord God. And Lord, as we come sa imong word, let it be, Lord, nga ang among makasing-kasing karon abli, among mga igdulungog, mukiling sa imong pulong, Lord God. And as we receive it, Lord, na akinigahom sa pag-usab namo, na kanigahom sa pagmatuto namo, pag-warning namo, pag-equip namo, aron kami, imong mga kaanakan, imong mga hinigugma nga mga anak, Ginoo, mahimong mahisama kanimo more and more, O God. Salamat, Lord, Holy Spirit, ikaw ang makigistorya sa amo matag-usa karon, ikaw ang magtutudlo namo, Lord. Ikaw balang Espiritu ang magbutag gahom sa imong pulong, Ginoo. Dili ako ilang madungog kung dili ikaw ang imong tingog, Ginoo. Among gisurrender ang among kinabuhi diha kanimo, Lord God. Salamat, Lord. Salamat sa imong pagabuhaton ning dapita. Imo lamang ang tanang dungog ug himaya. In Jesus name, ang tanan mo ingon. Amen. Manglingkod ta mga igsoon. Siguro nakahibalo mo or nakasinati na mo, dinhi mo gikan sa una pa nga Sunday sa February, nagahisgot ta mahitungod sa naitawo diri? Mahitungod sa gugma. Grabe, awas-awas na gid ang atong gugma gikan pa sa first Sunday, second, third, karon last Sunday na ba karon? Karon i-culminate na nato ang ato ang paghisgot sa gugma, pero dili buot pasabot nga nga tama na si February ang atong paghigugma, ha? Kung dili sa tibuok adlaw, tibuok bulan, tibuok tuig, magkinabuhi ta sa gugma. Dili ko maglangay kanong buntaga, magatan-aw ta, we are going to be looking how unsa ang gugma maga-impact sa atong mga relasyon. Mga relationship, naaba tayo mga relationship sa atong kinabuhi? Salamat sa ni Amen. Kaning nga message kanong buntaga, dili lang ni para sa mga minyo. Nabay mga minyo diri, kaway-kaway? Wow, very good, very good. Okay, dili lang ni para sa mga naibana, naiasawa, but even those kung single ka, wala pa kay partner, no? Wala pa kay bana, wala pa kay asawa, or bisan pa kung widow na ka, no, unsay man imong status sa imong kinabuhi, regardless unsa imong relationship status this morning, the word of God is for you.
ang pulong sa Ginoo para nimo. Amen. Kay kung dili ta makasabot, unsa ang perspective, unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo mahitungod sa atong mga relasyon, makita nato mga igsuon atong kinabuhi kanunay lang disappointed, no, na ay mga heartaches, no, masinati nato mga kapakyasan, mga disappointments kung dili ta mo base sa pulong sa Ginoo. So kanong buntaga gusto ba ka ana? Okay, una sa tanan, first of all, kitang tanan, you and I are created for community. Gibutang ta sa Ginoo, dili ginako ni malimtan sa una pa. No man is an island. Walay tawo nga mabuhi siya nga siya lang isa. Ngayon siguro ka, wala ko nagkinahanglan anak niya. Wa ko nagkinahanglan og bana, wa ko nagkinahanglan asawa, pwede ra ko mabuhi ako ray isa. Mga igsuon, kung ato ang kuan ang tan-awon ang pulong sa Ginoo, God created us for a community. We are made, gibuhata sa Ginoo nga makanaatay capability to love. Tama? O naaputay pagkinahanglan nga higugmaon, to love and to be loved. Amen. Okay, every person, ang tanang tawo dinhi, gawas hindi ka tawo, every person craves to be cherished by someone else. Matag-usa nato natay longing sa atong sulod nga kanabang naabay mo kuan nato ba nay mo take care nato, na ay mangumusta nato, na ay mo atiman nato, na ay mo tagad nato. Amen ba? We long for acceptance. We long for that security. Kanabitang paghuna-huna or kanabang that secured feeling o dili lang na pagbati, but it's a deep nga need sa ato ang kalag nga we are important. Kanabang naa kay need ba nga naay isa nga nanginahanglan nimo. Tama? No, kanabang significant ka. O mo po sa Ginoo na we are capable to have an intimate relationship. Kanang makahimo kapag suod nga relasyon, imuha ba ka ng BFF, suod ba ka kay ka sa imong mga amiga, mga barkada, suod ba ka sa imong ginikanan, suod ba ka sa imong kauban sa trabahoan, suod ba ka especially sa mga magtiayon, intimate mo na ang pinaka-intimate nga relationship that you can have nga ma-experience nimo dinhi sa kalibutan. God created kitang tanan gihimo sa Ginoo to live within the bounds of loving, healthy, and lasting relationship. Naa ka karon uparte ka sa usa ka relasyon. Correct? Amen. Sa to pa, when God created sa diyang gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, no? Pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, gibuhat niya ang kahayag, no, gikuan niya, separate niya ang tubig sa dry land. Every day nga mahumanyag himo, moingon din siya, maayo akong gihimo. 'Di ba? Sa Genesis, mabasa nato na, permiro gid na nga chapter sa Bible, then moingon ang Ginoo, it was good. Maayo kay akong gihimo. And then, sa diyang gihimo sa Ginoo ang tawo, the next day, ngayang gibalikan o gibisitan ang tawo, unsay nakita sa Ginoo? Ingon sa Genesis chapter 2 verse 18. Ingon diri, and God said that it is not good. Kanira nga panahon nga niingon sa Ginoo, ang Ginoo niingon siya after gibuhat niya ang tanan, niingon siya it is good, maayo kayo ang mga langgam, ang mga tanaman, ang mga hayop, pag humanyag himo yun siya it's good. Pero after gihimo niya ang tao, miingon siya sa verse 18 siya, ay dili maayo. It is not good for man to be alone. Kuhita na imong tapad, dili maayo nga mag-inusara ka. Ha? Kung imuhan ng asawa ay na dili maayo nga mag-inusara ka, nagkinahanglan ka nako. Di ba? It is not good for man to be alone. Mauna, ingon siya, I will create for him a helpmate. Buhatan nako siya og kauban. Buhatan nako siya og usa nga mahimong kauban niya, katabang niya, someone that would fit
for him. Nga makauban niya. Mahimo niya nga katabang mo nang gihimo niya kinsa man? Si Iba. Naalang ko'y nakitaan sa Facebook nga post, it really, kung anmi, kanang natandog pud ko akong kasing-kasing, ba nga sa ingon dito sa dihang, gibuhat sa Ginoo ang mga tanaman, ang mga kahoy, mga vegetation, ingon ang Ginoo sa yuta. Giingnan niya ang yuta. Manurok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Sa diyang gibuhat sa Ginoo ang mga tanom, mga kahoy, kisa giingnan sa Ginoo ang yuta, giingnan niya, manurok gikan nimo ang mga tanom. Sa diyang gihimo sa Ginoo ang mga fishes, mga binuhat nga nabuhi din na sa mga katubigan. Giingnan sa Ginoo ang katubigan or ang mga dagat. Giingnan sa Ginoo. Mapuno sa nagkalaing-laing mananap ang katubigan. But when God made man, kinsa man iyang giingnan? Giingnan niya ang iyahang, diba? The Godhead, giingnan niya ang Son and Holy Spirit, giingnan niya, we will make man. Maghimo ta og tawo sama sa atong dagway. So asa gikan ang tawo? Gikan sa Ginoo, gihuy pa niya sa gininhawa. Mauna nga kung ang kahoy mga igsoon, mo ni ang kuan diri, mo ni ang significance diri sa post. Nga kung ang kahoy, ang mga tanaman, kuhaon nimo sa ground, kuhaon nimo sa yuta, maunsa man ang tanaman. Mamatay, di ba? Kung imuhan ng kuanon, imuhan ng i-uproot, imuhan ng kuanon, mamatay na siya kadugayan. Di ba? Kung kanang mga mga isda, kuhaon nimo na gikan sa tubig, gikan sa dagat, kadugayan, mamatay. Mo nang kita pod kay gikan man ta sa Ginoo, kung kita kuhaon ta sa presensya sa Ginoo, mamatay pod ta. Wala pod tay mahimo. Segway lang na sa akong kuanwali tungod kay na-bless kay ko nga tinuod gyud. Kung wala ang presensya sa ato ang kinabuhi, kung mulayo ta sa presensya sa Ginoo atong espiritu, mamatay gyud. Mawala gyud ta sa passing. Wala gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Palakpakan nato ang Ginoo ana. Amen. So balik ko sa kungwali. From the beginning, gikan pa sa sinugdanan, nakasabot ang Diyos no sa relasyon. He understand what relationship is. Kay siya mismo, He is a triune God. Ang atong Diyos, ng atong gisimba diri, nag-serve ta og Diyos sa nagpamuhat. Isa na ato ang gisimba. Amen? Pero nagpamuhat siya sa tulo ka persona. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Silang tulo, isa. No, naa sila'y relasyon. Mo nang si Jesus, nung diri siya sa kalibutan, naa siya relasyon sa iyang amahan. Every morning, makigstorya sa siyang amahan. No, and ang pagpamuhat ni Jesus diri sa kalibutan, pinaagi sa gakom sa Holy Spirit. No, nang He is in a relationship, kabalo siya mismo, na ay fellowship sa iyang kaugalingon. No, because He is a triune God. That is why kita nga created sa image ni God na atay longing pud ana meaningful relationship. Unsa may mga relasyon nato, marriage, family, friends, co-workers, community, na ay connection ba? Na atay connection sa matag usa kita dinhi sa Happy Church? Na ba kay connection sa imong igsuon? Naa ka sa cell group. No, kanang small group, diin dinha ka na kay connection. Kita man kung tan-awon ta diri murag daghan kay ta pero di pa ta daghan. Amen. Muna mangimbitar patag daghan pa sa gawas. Salamat sa isa nga ni amen. No, di ba? Tungod kay gusto ang Ginoo nga daghan ang makailan niya, daghan ang makadawat sa iyang gugma. Usa dihang diri ta taon na tumurag daghan ta, mas magkakonekta kung naata sa mga cell groups. Naa ba kay cell group? Amen. Salamat sa amen. Muna nga dinha naa kay connection. You are connected with each other. Diri sa Happy Church, we are not friends. We are family.
Pamilya ta na atay connection sa matag usa. Amen. Part ta sa matag usa, inay mo tapad kaparti ka nako biya. Oh, part biya ka nako. Igsuon ka nako sa Ginoo, kupod imuha pong igsuon. So, not only are we created for connections, but we are the object of God's affection. Wala lang ta gibuhat sa Ginoo nga natay need nga mahimong kaparti sa matag usa, but gibuhat ta sa Ginoo nga iyahatang object. We are the apple of God's eyes. Tanaw niya nimo palangga kay kaniya. Gitanaw kaniya, ikaw ang iyang hinigugma. You are God's object of affection. He desire, iyang tinguha nga i-fulfill, no ihatag ang mga longing sa imuhang kasing-kasing. Mao bitaw tong pagkakita sa Ginoo kang Adan, tungod kay gigugma kay niya si Adan, pagtan-on niya nakita ni ang pagkinahanglan ni Adan. Wa pa gani nakakita si Adan nga nagkinahanglan siya kauban. Wa pa gani nakakita si Adan sa iyang kaugalingon nga nagkinahanglan siya partner, nakita na sa Ginoo. Nakita niya ang longing sa kinasuluran ni Adan. Mauto kay palangga man niya si Adan, gitagaan niya og iba. Diba? Ingon anak ta kapalangga sa Ginoo igsoon. Wa pa gani ka nakabalo sa imong pagkinahanglan, kabalo ko gitagbo na sa Ginoo. Amen. Ang mga longing, basig na ay longing diri nga gusto na gyud ka maminyo. Wala ni amen. Kung pa nimo kusog kag amen kay maminyo gyud karong tuiga ba? O naa day mga longing sa atong sulod, pero ayaw sa atong mga nangiskwela. Disclaimer. Oh, kanang nagiskwela pa ka, dili pa pwede ng mga longing-longing, ha? Mga relationship nga kanang para binyo na, unya na mahuman kag eskwela. Focus sa imong pag-eskwela. Ang relationship nga imuhang i-cultivate, imong masteron, relasyon nimo dinha sa Ginoo. Amen. Salamat sa mga estudyante nga ni Amen. Relasyon diha sa Ginoo, relasyon sa imong pamilya, imong ginikanan, relasyon sa imuhang mga cell group, kana mo imong i-cultivate kay maupod na ang kabubuton sa Ginoo nga mo increase pod ka din. Amen ba? Kay so gitagbo sa Ginoo ang pagkinahanglan ni Adan. Gihatag niya sa iba. Ngaron question. First question. If we are created for community and relationship, kung gibuhat ta sa Ginoo nga naatay capability to love and to be loved, gihimo ta sa Ginoo nga makonekta sa matag usa, di ba? Kung gihimo ta sa Ginoo na ngano man nga daghan man kaayo nga mga struggles sa atong kinabuhi nga nag-involve sa atong mga relationships. Bitaw no? Ngano man ka nga gihimo makako sa Ginoo para sa relasyon, pero ngano man ang number one akong problema akong mga relasyon. Ingyan nim tapad basig wa na mo nagtingog ana. No daghan kaayo mga problema sa kalibutan tungod sa mga relasyon. Relasyon sa banag asawa, relasyon sa ginikanan ug anak, no relasyon sa trabahoan, relasyon sa imuhang mga silingan, sa community, basig wa kay silingan. Kay kusog kay ka mangaway. Ngano man daghan kaayo, wala na diri, amen. Ngano man daghan kaayo, most of our problems nag-involve og relationship. How come? No nga, daghan kay mga broken families, daghan kaayo mga relationship nga nangabungkag, gitamnan na og kawayan. Part of our problem is because of sin. Tungod sa sala. Tama? Ba ang plano sa Ginoo nindot kay nga relasyon para ni Adan ug ni Iba. Una sa tanan relasyon nila diana sa Ginoo, then relasyon nila sa matag usa, pero tungod kay nakasala si Adan ug si Iba unsa may nahitabo, even ang una nga sala nagagikan sa pamilya. No, ang una nga sala Adan ug Iba, dayon ang una di ay nga murder. Una nga kriminal. Sa Biblia, gikan sa igsuon, gipatay niya ang iyang igsuon. Tama ba? Kisa man to? Si Abel o si Cain. Ang sala, nagruwen sa relationship. Kabalo na taana, it's really sin. Each one of us is dealing with our brokenness, our fallen nature. Matag-usa nato nakapanunod at ana nga sala. We are naata sa atong unod nun.
Mauna nga kaning unod, fallen man ni siya na nature nato. Kinahanglan ma-redeem ni siya sa dugo ni Ginoong Hesus. Kinahanglan ma-born again. Ang born again is not religion para sa amo ang mga kauban na adinhi nga first time ninyo kung mahisgot tag born again. It's not a religion, it is an experience, a spiritual awakening nga sa diyang gidawat nimo si Jesus, dawaton nimo si Jesus as your Lord and Savior. Masinati nimo ang espiritu sa Ginoo mubuhi sa imong espiritu. Hud kaysa diyang namatay, nakasala ang tao, namatay man siya, namatay ang iyang espiritu, naputol ang iyang koneksyon, iyang relasyon din sa Ginoo. Sa diyang dawaton nimo si Jesus, siya ang way, siya ang truth, siya ang life. Sa diyang makabaton ka ana nga experience, makonect ka og balik sa relasyon din sa imong amahan nga langit noon. Palakpakan nato ang Ginoo ana. Okay, so balik. Matagusan nato, we're dealing, no, yes, born again Christian na ka. Ang imuhang espiritu na buhi na nakay-connection din na sa Ginoo, but still naapa ka sa unod nun. Naapa ka sa flesh mo na nga. Ingon ang Bible, kinahanglan magpalid ta sa Spirit of God, dili sa atong flesh. Isa na nga reason nga naatay mga struggles sa atong relationship ang ato ang tungod kay we are in our fallen nature, sala. But ang second thing po, nga muoni siya hinungdan, nga numan nga naatay mga problema sa atong relasyon, kay naamang good tay learning gap. Saan nang learning gap? Most of us, o kung dili man gani kitang tanan, we never had, wala gyud ta nag-spend og time, wala gyud ta naghimo, nag-study, walay eskwelahan nga magtudlo nato unsaon nato nga mahimo tang successful sa atong mga relationship. Tama? Ako pagkaminyo nako because naminyo man ko sa bata pa kong edad, no, pagsulod ako sa kaminyoon mura kog nasugamak ba nga, ay inani day ni? Ko kabalo. Wala ta nag-study, may pa ang pagluto kay studihan pa nato unsaon. Tanaw dayon tag cookbook na ay mga libro na ay mga YouTube University din ha. Studihan dayon unsaon pag accounting, unsaon pag doktor. Pero sa mga relationship, murag wala tay kuana na interest or wala gani nato na pangitaon sa may pahitungod ana sa pulong sa Ginoo. Most of us never spend significant time learning about relationships. Learning to develop, unsa ma atong i-develop aron mas mo kuan pa mo flourish pa atong mga relationship, atong relationship sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga anak, unsaon pag-resolve og conflict, unsaon nga makuan ko kanang ingon ani akong buhaton aron mas mahimo kong malampuson ang akong mga relasyon sa ako ang mama, sa akong ginikanan, sa akong mga anak. Most of us never did that. Wala, di ba? Sa mo angkon. Ako gani sa ako ang pagkamama, pagpanganak nako, kini ko kabalo. Instinct lang, salamat sa Ginoo nga nay instinct, di ba? Mga mama dinhi nga first time manganak, hadlok biya na kaayo kay wa ta nagtuon ana sa college. Unsaon pagpanganak? Unsaon pag-ilis og diaper? Unsaon kung muhilak? Unsay tibailan nga gigutom na siya? Tama ba? Wala tay learning ana. But today tudluan ta sa Ginoo karong buntaga mga igsoon. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo aron mahimong successful ta madaugon ta sa atong mga relasyon. So baka na, second question. Karon, kung wala ta nag-study, kung wala ta nagtuon unsa man ni about relationship, asa man day nato gikuha ang mga impormasyon about love, sex, and relationships? Asa man ta nakabaluan ni? Kisa may nagtudlo nato nga wa man unta ta nagtuon. For the most part, we learn the meaning of love. We learn unsaon pag-navigate ang relationship gikan sa unsay gi-influence sa culture sa kalibutan. Unsay nakita nato sa television, kanang mga teleserye, kanang mga love stories sa Netflix, mga movies,
romantic movies, mga nakita nato sa gawas, unsay mga balita, diha nato na learn ato mga experiences about relationship. It's so sad to say, wala mang gani tay bisag isa ka pulong sa Ginoo aron makalig-on sa atong relasyon. Maayo kay ta about love sa kalibutan, about relationship, sa unsay gitudlo sa kalibutan. So unsay gi-influence sa atong mga nangakita, kiligon dayon ka. 'Di ba? But how about today? Tan-awon nato karong buntaga, unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo against unsay gidictate sa kalibutan about finding love and building relationships. Andam ba ka? If you're taking down notes, atong tan-awon ang diferensya sa gidictate sa kalibutan, sa gitan-aw nimo diha sa mga movies nga dinha ka na influence ug unsay igingon sa pulong sa Ginoo. Are you ready? Number 1. Mo ni mga steps in finding love, di ba? Number 1 sa kalibutan means la, find the right person. Pangitaa ang right person para nimo. Oh, di ba? We are told to find that one person who is made just for you, kanang naagi para nimo, kana si the one. Moingon pa gani sa katong God's will. Pangitaan na siya kay naarag yun na siya dinha. Ug sa diyang makit-an na nimo, you will find that right person, you will know. Makabalo ka. Di ba? Mauna kanang mga batanon, mga kuan kanang mga dalaga, mga ulitawo, naaba na sila diri magsaba. Salamat kay naara po di ay. Adto dayon ta sa mga diskuhan, adto dayon ta didto sa mga asa pa man na, may mga bar siguro din naabay daghan no. Mga imnanan, mga asa ng mga social nightlife. Kay basig naa si the one diri. Ang right person nga naa nako. Kay kung ikaw naara ka permanente sa balay na ma-miss gyud nimo ang the one. Basig tuwa siya didto sa imnanan. Kaluoy nimo. Basig tuwa siya didto sa diskuhan. Signaa siya sa mga nightlife. No, unsa pa? Unsa may dictate sa kalibutan karon? Ipatanaw gyud dito sa Facebook ay mong kinagwapuhang selfie. Kay basin magtanaw-tanaw to siya imong dawan, makit-an nimo siya. Napagani karon no. I don't know of naa ba ni gina-practice ba diri sa Pilipinas but na ay mga dating apps. Sa mga dating apps. Kada bang ibutang nimo dito mura siya kuan bitaw ka ng application sa imong cellphone nga ibutang nimo dito imong picture, ibutang nimo dito imong ngalan, imong mga hobbies, imong likes and dislikes. Dayon ka to nga application sa imong cellphone, mangita to siya og kaparihas nimo og algorithm aron mabutang dito nga kung parison ba mo. Nga siya ba ang the one for you? Di ba? Inana ang kuan sa kalibutan, inana ang dictate sa kalibutan, find the right person. Pag ano may collect and select. Nabay mga motto ninyo din collect and select. Find the right person. Ikaduha nga dictate sa kalibutan. Fall in love. When you makita nimo ang right person, ma-fall in love. Kisa may naka-fall in love karon sa February. Pasig taman na nag-February imong fall in love. Diba? Fall in love. When you find that person, you will know. Nga naman, ma-feel gid na nimo. Dug, din imong dughan. Diba? You fall in love. Nagani uban nga pag, love at first sight na yun ni. Awa daw na imong tapad, basi ma-love at first sight ka, ana. Diba? Ang love din sa kalibutan, it's based on chemistry. Mayon din sila nga, wala may chemistry. Biyaan lang nako na siya, bulagan lang nako. Diba? Ana ang kalibutan, all those love is based on feelings. Pagbati.
You'll be sure nga na fall in love na kaana niya kay nganuman na ay murag electric pulses that will surge over your body. Murag na ay mga butterflies sa imong stomach mo hindi ka, ay, in love na gyud ko. Di ba? Mao na ang gidictate sa kalibutan. Ang formula sa kalibutan mahitungog sa gugma is based not on the knowledge of that person or iyang character but based on chemistry. Bisag wa pa gani ka kailan na love na ka. Kuyawa pud ana no. Unsa to? Ang gidictate sa kalibutan, find the right person, fall in love. Ikatulo, fix your hopes and dreams of that person for your fulfillment, for your future fulfillment. So dahil makita na nimo ang right person, na fall in love na kaniya, ay, tanan na dayon imong hopes, imo na dayon ibutang niya. Siya na dayon ang imong ibutang, hashtag, you complete me. Mura kag sentrum ka ba? Complete from A to zinc. Ana na dayon, di ba? Muingon na dayon, akong kalibutan, ikaw. Kuyawan. Ang stars, muna inig kami nyo, daghang kayong stars. Muna ang influence sa kalibutan. The person whom you love, no, sa feelings, becomes the object of your life. May ka, I see my future in you. Ikaw na gid akong future. Akong dreams, akong mga damgo, ang akong katagbawan. Ikaw na gid ang mupunuan ng tanan. Grabe kayong mga hugot. Ang problema mga igsoon sa formula sa kalibutan is it equates love. Iyahabang gikuha ang wrong meaning sa infatuation, admiration nga iyang kanabitang iyahabitang nasayop og sabot nga ni admire ra unta ka. No ni admire ra ka giganahan ra ka sa iyang hinapay. Pagkauman niingon na din ka nga na love at first sight ka. It equates infatuation, admiration when you meet somebody nga gugma na to. Love at first sight na ka. But kana mga igsuon, kana siya nga pagbati, kana nga intense nga period of infatuation, supercharged na sa imuhang feelings that can only last, ingon pa ang studies, last ra na og 6 to 18 months. Ingna imong kaugalingon, mahupas ra na. Kana bitang imong kaganahan niya, ganahan kay kunya mo na nina, maay kay siya mo sa nina. Kuan kay siya kanang maay kay siya mo dala sa ingko galingon. Gwapahan gid ko ay kuana niya. Wait until magkuyog na mo. Hulat nga magpuyo na mo nga makaila ka siyang tinuod nga batasan. Makaingon ka nga, di ni mao akong giganahan. Di ba? Piti ni mong fall in love kay ka. Pagka mawala na, mahupas na kay nakakita na kasi yung tinuod nga batasan, makay na fall out of love na ko. Di man di ay tinuod. Muna'y problema sa formula, you see? That is the problema sa formula sa kalibutan mga batanon. Ayaw pagsalig karon. Nga inigabot niya, magkandarapan din ka kay imong dughan, mo gawas na sa imuhang abot, asa mo gawas. That is a superficial feeling. Mahupas ra na. Muna nga ayaw padala, ana nga mahimo ka na betang, kuan ka na betang, sanang word, ka na betang muak dayon nga, wala gihuna-huna. Impulsive, very good, kana nga term. Don't be impulsive. Kay nga naman, mahupas ra na. Ma-misinterpret nato ang infatuation, admiration for love. Muna ako mga anak akong gingnan, naba ko'y anak diri. Okay ra kay makrush. Kanang crush ba nga dili, kanang makrush ang eroplano. Kanang bitang mo admire ka. Tama, okay ra man. Kitang tanan, naatay capability nga mo admire taog tao. Nagwapa lagi na siya. Gwapo lagi na siya. Okay ra, kung yan ako mga anak, okay ra mo admire, okay ra makrush, okay ra na. Pero uyab-uyab, kay eskwela pa, dili okay.
Dili, mga estudyante, dili. Nabay mga estudyante dire? Hinay kayo mo ingog, amen ba? Ano man, okay ra kayo nga mo admire. But it doesn't mean na na-admire ka na in love na ka. Nga gugma na. The problem is that infatuation ka ng ganahan kay ka never last. At some point, katong tanan nga imong gibati mo subside na rana siya. Kaya makaingon na dahin ka nga nawala na ang gugma. Wow. Inana ra kadali. Dili na mao ang gugma nga gihisgutan sa pulong sa Ginoo mga igsoon. So step 1, ingon ang kalibutan ng sa to, find the right person. Ikaduha, fall in love. Ikatulo, sige, muha na dayon akong hope, imo na dayon akong tibuok kalibutan. Then ikaupat, when all else fails, kay mo fail man gyud na, balik lang, step 1 na pug ka, step 2 na pug ka, step 3, hangtod imuhang dughan, mura na bitaw, ang imuhang pagbati, ang imuhang experience about relationship, wala na, nagbuak-buak na. Broken na kay ka. Wala na. Daghan na kay kag mga negative experiences about relationship. And that is not the will of God for you. Dili na mo ay kabubuton sa Ginoo nimo. Here's why the problem ani nga gikuan sa kalibutan, gidictate ani nga kalibutan. Unsay resulta? Kung ingon ani ang imuhang, mora ni ang imong nahibalaan ba on finding the right relationship, lasting relationship. Kung maura ni, unsay resulta ani, kabalo mo mga igsoon, gitaon ako ang Google ba, number or unsa ka rate sa divorce. Dili lang gani sa atong nasud, but sa tibuok kalibutan. Ingon ang Google gani, ang gi-describe sa Google dito, it's growing. Increasing ang divorce. Sad to say. Daghan kaayong mga marriages nga nangabungkag. Daghan kaayong mga relasyon sa banag asawa sa pamilya gyud nga nangabungkag. Munay resulta sa gidictate sa kalibutan. Kung tan-awon pa nato ang ingon pa dito kung kaning divorce panagbulag, siguro wa may divorce diri sa kalibutan but separation, panagbulag sa banag asawa sa pamilya, broken family, it's like a virus nga nag-infect. Yun siya, kung ato ning tawagon sa ato ang panahon karon catastrophic epidemic. Labaw pa sa coronavirus. Dili lamang individual ang destroy, but families, mga anak, bungkag pod ang ilahang mga pagbati. So karong buntaga mga igsoon. Now tan-aw nato sa may giingon sa pulong sa Ginoo about this loving relationship. Number 1, kung miingon ang kalibutan nga find the right person, ang Ginoo miingon, become the right person. Ang tanan mo ingon, become the right person. Himua ang imong kaugalingon nga ikaw ang insakto nga tawo nga angay higugmaon. Sa atong gibasa nga text kaganina, Ephesians chapter 5 verse 1 and 2. Therefore, be imitators of, Be imitators of God as beloved children. Ang tanan mo ingon sunduga. Sabi ni Saya diri ni ingon manggod, tungod kay kamo mga hinigug mga anak sa Dios, sunduga. Ang tanan mo ingon sunduga. Sabi ni sa lain pa nga term, awata. Be imitators of God. Giunsa man di ay ta pagtagad sa Ginoo. Giunsa man di ay ta paghigugma sa Ginoo. Ingon man dinhi di ba? Tungod kay mga hinigugma kamo nga anak sa Dios, sundugan ninyo siya. So giunsa man day ta paghigugma sa Ginoo? Gihigugma ta niya sama sa iyang mga anak. Wala ta niya higugma atungod sa atong nabuhat. Giatiman ta sa atong amahan. God delights in us. Ako ginikanan manggid ko. No, naamang gid ko yung mga anak. Akong mga anak, wa pa gani na sila'y nabuhat. Sige pa gani na silag hilak. Sige, pailis og diaper, si pangayog tutoy, love na kay na nako akong mga anak. Tama? Nabay mga ginikanan dinhi? Pagawa sa inyong mga anak, pag anak ninyo, miana ba mo nga, dapat manilhig sa ni siya.
Dapat magbinuutan sa ni siya aron akong higugmaon. Di ba wala? Naapagani na sa imo ang tiyan, imo na nang gisige, giistoryahan, love kay kanamo. Di ba? Paganing nabuhat ang imong anak, naana ang imong pag-care, naana imong affection. Ingon anak ta paghigugma sa Ginoo mga igsuon. Like a father to us. Wala siya nahigugma nato tungod sa atong nabuhat para niya. Ayaw tan-awa imong kaugalingon nga less ang paghigugma sa Ginoo, mubo ra, gamay ra ang paghigugma sa Ginoo nimo kaysa sa mga tao nga nagtindog diri sa church. Kana sila nabuhat kay naghimo sila ministry, mas gihigugma sila sa Ginoo. No, kitang tanan equal ang pagtan-aw sa Ginoo nato. Perfect ang gugma sa Ginoo. God cannot love you more. God cannot love you less. Gigugma ka sa Ginoo, todo-todo na. Wala ang gugma sa Ginoo, wala nagbasi sa atong mga nabuhat. God's love demonstrated, iyang gipakita, pinaagi sa iyang pagpadala ni Jesus. Wala niya gihikaw ang iyang bugtong anak. Dako kaayo ang bili sa iyang gugmaan. We have already gitudlo na gisulti na nato for almost pila na ka Sundays din. Romans 8:32. He who did not spare his son, but gave him up for us all, how he will not also with him graciously give us all things. Wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon gihalad niya kini alang kanatong tanan. Kung gihatag niya ang iyang anak, ihatag usab niya kanato ang tanang butang. Nana ang iyahang kamaayo kagugma sa atoa. Di ba mga igsuon? No, katong mga nay mga anak dinhi. Kana bitang moingon tag-imitate, kana atong mga anak grabe kay na sila unsa ilang makita nato mo imitate na sila. Dali ra kay na sila muawat. Munang katong ako mga anak, growing pa sila. Ang tawag nako sa akong bana, daddy. Ang yang tawag pud sa ako, mami. Kay para ang awaton sa akong mga anak, ang isulti sa amua, daddy, mami. Tama? Nabay mga ingon anak diri? O, pero kung madagko na inyong mga anak, ayaw na daddy, mami, kay di na ni mo daddy, imong bana ha? Imuha ng bana. O, munang ako, ituyoon na gina ko ingon, naman may endearment. O, simple ra kayo langga. Haman ako langga, be. Congratulations na mo. 23 years anniversary na mo today. Happy anniversary sa akong pinalanggang banawa na gyulain. Di ba? Ang mga anak, asa man na sila moawat sa ilang ways. Di ba sa ato mga ginikanan? O naaman may gamay nga bata karon sa si anak ni Cynthia akong igsoon, si Koan Philip. Kagahapon lang ni ana siya kay among ang tawag man gud sa akong anak kay Caleb, sa akong isa ka anak si Drea, tawag niya Lefi iyang ngalan, iyang ipangalan. Ni ana din si Pepeng, si Philip ingon ni siya, "Can I call Kuya Lefi also?" Awaton po niya ba ang itawag ba? Awatiro kayo ang mga bata, tama? Di ba? Tanawa ganin na inyong mga anak, sige niyo patanawog YouTube. Kanang mga English din ha. Tingala kay mong anak English speaking na. Nga naman, unsa iyang gispend time man, unsa iyang sige gakitaan, mo na iyang gakaawaton. Tama? Mauna ang giingon sa pulong sa Ginoo sa dinhi. Be imitators of Christ. Unsaon man nato nga diri ko kanay kamera. Unsaon man nato nga ma-imitate nato si Jesus? Spend more time with Him. Unsa gitudlo sa Ginoo sa pulong niya? Be imitators of Christ. Unsa man nato ma-imitate nato kung wala man gani tay spend time permanente sa pulong sa Ginoo. Tuwa man ta permanente dito sa Facebook, tuwa man ta permanente sa salida, mo to imong ma-imitate. Pero kung nag-spend time ka permanente sa Word of God, nag-spend time ka permanente sa iyang presence, nag-spend time ta kauban sa imong mga kauban po nga mga igsuon sa Ginoo nga ang hisgutan may tungod pulong sa Ginoo, unsa man itong ma-imitate? Sa atong batasan, sa atong inistoryahan, the way we live, unsa man itong maawat? Maawat nato ang mga pamaagi sa Ginoo. Sakto? Correct. Salamat sa ning amen. The more we spend time in God's Word, worship, and prayer, the more likely we will become like Him.
The way maghigugma ang Ginoo, di ba last Sunday nagisgot, love one another as I have loved you. Unsaon ganito paghigugma sa uban, serve one another, unsa pa? Asa ako man tong wali di ay sa first service man to, wala mo. Okay, sa first service last Sunday, to love one another is to serve, to love unconditionally, and ikatulo is to, sa man to ikatulo? Kalimot na ko. Sacrifice. It's a sacrificial love. And that is so hard to do. Lisod kay nahimuon. Pat mo na ang paagi nga gisulti sa Ginoo nato, gisugo sa Ginoo nato. Unsa na to pagpakita, paghigugma sa uban. Kinsa man ang uban imong bana, kinsa man ang uban imong asawa, kinsa man ang uban imong mga anak, imong ginikanan, imong kauban sa trabaho, imong friends, ingon ang Ginoo, serve them. Love them unconditionally bisang napasakitan ka, sige lang. Love them lang gihapon. Dayon sacrifice. Ihatag imong panahon. Muna kita dinhi as mga kauban diri sa church, Happy Church, we have this campaign, di ba? Each one bless one. Saan man nato nga magpakita nato ato ang paghigugma sa mga tao sa gawas, we share them the love of God. We go to them, we bless them, i-sacrifice nimo imong time. Nga unta, naara ka sa imong balay, magpahayahay, mag-relax-relax, pero naa ka ihatag nga time nga muadto ka sa imong silingan, muadto ka sa imong higala, muadto ka sa imong paryente, mo share ka sa gugma sa Ginoo. That is how mo gugma ang Ginoo. Lisod man na kung wala ka naka-imitate ni Christ. Dili na nimo mahimo. Moingon na ka, lisod man, maulaw man ko, di na ko kaya. Hoy, I will remind you, ingon ang Ginoo, kung ikaulaw ko nimo, ikaulaw sabta ka. Pero kung tinuod ka nga Kristohanon igsuon, tinuod ka nga na ay relasyon sa Ginoo igsuon, kung tinuod ka nga anak sa Ginoo igsuon, tinuod ka nga nakaila sa Ginoo, kabalo ka sa heart sa Ginoo. You will know kinsa ang mga gihigugma sa Ginoo. Maliwat ka niya giunsa niya paghigugma ang kalibutan. So tay hapit naman time mo adto nako sa ikaduha. We are to walk in love. Una, kung ikaw sa kalibutanon, find the right person. Pero kung naana ka sa Ginoo, be the right person. Ikaw ang right person nga mohigugma sa uban. Amen. Ikaw ang right person nga nakadawat sa tinuod nga gugma gikan sa Ginoo. Dili kay mangita kag uban aron mo complete nimo, no, complete na ka kung naa ka kang Jesus. Si Jesus ang ning complete nimo igsoon. Walay tawo nga makakompleto nimo. Madismayara ka. Si Jesus ra ang makakomplete. Ikaduha, walk in love. Instead nga fall in love, we are to walk in love. Di ba ingon ang katong verse nga gibasa nato Ephesians 5 verse 2, and walk in love as Christ loved us and gave himself up for us. A fragrant offering, sacrifice to God. Magkinabuhi ka na mo itang walking in love, mo nang living in love. Magkinabuhi ka sa gugma. Unsa may diferensya ng falling in love o walking in love? Kanang falling in love may igsuon mohupas. Kung falling in love ra, pinili ra na sara ka buok. Diha ra ka ma-fall in love. Pero kung mag-walk in love ka, dili na mahupas. Everyday lifestyle na nimo nga nagkinabuhi ka sa gugma. Tama? Diba? Walk in love. Ingon din magkinabuhi ka mo diya sa gugma, sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang ka nato sama sa mohumot nga halad, sinunog nga makapahimuot sa Ginoo. So giunsa ta paghigugma ni Kristo? Gihatag, gitugyan niya ang iyang kinabuhi. Angayan ba ta? Nabay angayan diri nga pakamatyan ni Jesus sa cross? Wala gyud biya. Wala, matag-usa nato, wala gyud angayan nato. Kay puro gyud ta nakasala. But God gave Jesus. Tungod kay nagkinahanglan tag kaluwasan, gihatag niya ang atong gikinahanglan tungod kay gihigugma kayo ta niya.
He gave our salvation and He paid for that salvation. Walking in love is giving the other person in the relationship what he or she needs the most. Ang pagkinabuhi nga naglakaw sa gugma, nagkinabuhi sa gugma nga mga igsuon is nagtanaw ka sa imong kauban, no, nga party sa imong karelasyon, imo ba nang bana asawa, imo ba nang kanang igsuon, imo ba nang mama, imo ba nagtanaw ka unsay iyang gikinahanglan. Dili kay nagtanaw ra ka kanunay sa imong gikinahanglan. Kana bitang falling in love. Kanunay naman na singon nga, give me this. Muna akong kinahanglan, give me this. But no, ang Ginoo nagpakita siya sa example nga ang gugma sa Ginoo dili kuha, take, but unsa man hatag. Unsay mo gikinahanglan gihatag sa Ginoo. Nagkinahanglan kag kaluwasan kay mao man gyud na ang pinaka gikinahanglan sa mankind, sa tawo, gihatag niya ang kaluwasan nimo. Nagbili sa iyahang kinabuhi. Inana ka kagugma sa Ginoo igsuon. Amen? Dili man siguro tanang wants mahatag nimo, but what they need. Unsay lang gikinahanglan. That is not an easy thing to do, but it requires sacrifice. But God, ipakita niya, dili sayon, patag kinahanglan man kag gisakripisyo niya aron mahatag niya ang imong gikinahanglan tungod kay gihigugma kaayo kaniya. Kung ang gugma sa kalibutan, it is centered on our own needs and desires, God says, walk in love. Ang sentro, ang uban, dili ikaw. Selfless, dili selfish. Love that is deliberate and intentional. Gugma nga tuyoon gyud nimo. Nga imong huna-hunaon, unsa may iyang gikinahanglan? Unsa man iyang gikinahanglan today? Nga, unsa may gikinahanglan sa kong bana karon? Unsa may gikinahanglan sa kong asawa karon? Unsa may gikinahanglan sa kong mama karon? Imong tuyoon ba? Imo na ang tinuod nga gugma. Dili kay imong kaugalingon imuhang ginauna-un lang mo ni akong kinahanglan ni hatagi ko ani. Mo na ang kalibutan. But ang Ginoo, no. Deliberate, intentional, gituyo niya. Hibalaan yun niya ang imong gikinahanglan. Kay gusto niya tagbuon ang imong gikinahanglan. Palakpakan na to ang Ginoo, anak. Ikatulo, instead of fixing our hopes and dreams on another person, fix your hope on God and seek to please God through this relationship. Balikon ako pag-ingon, walay tawo nga makatagbo, walay tawo nga makamit sa tanan nimong expectations. Ang problema manggod sa atong mga relationships, na atay mga expectations. Tama? Munang moingon sila ay lagi pag-expect aron di ka masakitan. Basta gani, kuan na, gi-expect yun ka na ko nga ingon ani ang imong buhaton. Gi-expect yun ka na ko nga ikaw ang manglimpyo sa balay. Gi-expect ka na ko nga ikaw gyud ang manglaba. Gi-expect na ko nga inanion ko nimo pagtratar. Diri sa kalibutan, daghan kay tag-expectation sa mga tao nga nalambigit sa atong relasyon. We put our hopes in them. Nga mao na siya mo complete na to. But I say, karong buntaga mga igso, walay tawo nga makatagbo ana tanan. You will just end up nga masaktan lang ka. Muna nga kaning giingon ni Ginoo kini nga verse ingon dinhi, walk in love, magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gigugma kita ni Kristo ug gitugyan niya iyang kinabuhi alang kanato sa mga mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sa dihang gibuhat ni Jesus, ni ani siya dinhi sa kalibutan, nagpakamatay siya sa krus. Gibuhat ba na niya aron mahimuot ka? Sa giingon sa Bible. Gibuhat niya aron makapahimuot siya sa Dios. A sweet-smelling offering, a fragrant offering, and a sacrifice to God. Nakita ninyo mga igsoon? Ang gibuhat ni Jesus, ingon pagani siya, Lord, let not dito sa Garden of Gethsemane, yung siya, pasadang nag-ampo siya sa iyang ama, niya siya, amahan, kung pwede pa lang, let this cup pass from me. Kanang dili na nako ni buhaton.
Pero ningon siya, let not my will, but yours be done. Unsay nasa heart ni Jesus? Gusto niya nga ma-please niya iyang Father. Gusto niya nga mahimuot ang iyang amahan niya. Mga igsoon karong buntaga kung mauni ang atong intention. Every time that we are in a relationship sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga anak, sa atong mga ginikanan, sa atong mga friends, kung mauni ang atong intention sa atong kasing-kasing to please God in our relationships. Unsa ka kanindot ang atong relasyon. Unsa ka ka-perfect. Kung ang matag-usa nato mo ni atong intention nga mahimaya nato ang Ginoo sa tanan niini. That we will please God. No? Ang reality mga igsoon, ang tinuod nga relasyon nag-involve og struggles, nag-involve og conflict, working through issues, mga kabalo ko, mga minyo, daghan kay issues. Until gani karon 23 years na mi sa kumbana pero wa man nahurot ang issues. Nagihapoy working through. Ingon tong isa ka nagkasalin siya, ang kanabitang magtiayon, they are union of two good forgivers. Kaya nga naman naagi kapakyasan dira sa kaminyoon. Mapakyas gyud na imong bana, mapakyas gyud na imong asawa. Mo na nga kinahanglan magpasaylo ay gyud ta. Ug sa atong pagpasaylo, ingon ang Bible, 1 Corinthians, love keeps no record of wrong. Dili mag-ihap, dili maglista. Nga ay, mo na ba nang gibuhat atong kuan ha? O, ngayon na po kagpasaylo, sige ra kag pangayog pasaylo. That's not love. Ang gugma dili siya mag-keep og record sa tanan nga imong nabuhat nga sala. Gipasaylo ka, quits, erase. That is the love of God. Salamat sa isa nga ni Amen. Kay dili man sayon, kanang imong tapad kung imo nang bana, daghan na siya akong bana, daghan kog sala sa akong bana, akong bana daghan pod og wrong sa ako. But you know, naabot mi og daghan pang katuigan nga ihatag sa Ginoo namo, pinaagri sa grasya sa Ginoo. It's because nga naman nakapasaylo mi pasaylo ko ug ning tunhay ang among relasyon dinha sa Ginoo. Lakpakan na to ang Ginoo anabi. We honor God. Pinakumbana na mag-away mi. O tanaw dira sa Facebook, wapo kay atong picture, happy kay, murag perfect kayo. Uy, kanabi ta magpa-picture ta nga happy ta din na sa Facebook sa atong family. It doesn't mean nga perfect ang family. Tama? Dahil mo ingon din ka, may pa sila, happy sila. Uy, daghan kay struggles ang pamilya. Daghan kay pagsulay ang pamilya. Pero kung padayon ta nga mo honor ta sa Ginoo, mo please ta sa Ginoo, pinaagi sa atong relationship, naa ang grasya sa Ginoo nga mo palabang nato ana ang tanan. Amen? So, ang last, if you fail, kung mupakyas ka, i-repeat lang nimo ang item 1, be the right person. Ikaduha, sa to, walk in love. Then ikatulo, honor God in your relationship. Please God. Aim to please God. Kung ikaw asawa, imong gi-aim nga i-honor, i-please nimo ang Ginoo sa imong relasyon, serve nimo imong bana. Kung ikaw bana, imong aim nga imong i-please ang Ginoo sa imuhang relationship sa imong asawa, lagaran nimo. Love your wife. Mga anak, kung i-aim nimo nga imong i-please ang Ginoo sa imong relasyon sa imong ginikanan, obey your parents. Parents, in the same way, kung imong gi-aim nga i-honor nimo ang Ginoo sa imong relasyon sa imong mga anak, do not provoke your children to anger. Hinuon paghimo sa imong kinabuhi nga himo kang ihimplo sa paghigugma ngadto sa imong mga anak. Amen? And all other relationship covered aning pulong sa Ginoo karong buntaga. Kung mo fail ka, repeat. Balik lang. Kay naay grasya sa Ginoo sa imuhang pagpadayon. Amen. And manindog ta mga igsoon. To end, ako'y last verse diri. Romans chapter 12 verse 9 to 12. Akong basahon sa Binisaya aron madali. Romans chapter 12 verse 9 to 12. Ingon diri, kinahanglan nga magmatinud-anon gayud ang atong paghigugma. Likaya nato ang dautan ug buhaton kanunay ang maayo.
Isip managsuon kang Kristo, maghigugmaay gayud kita, ug magtinahuray sa usag-usa. Magmakugihon, ang tanan maingon, magmakugihon. Usa nang magmakugihon? Dili tinapulan. Magmakugihon ug dili magtinapulan. Mag-alagad kita sa Ginoo sa kinasingkasing gayud. Ug tungod kay aduna kitay paglaom nga maayo ang atong umaabot, nabatay paglaom mga igsoon. Bisag unsa pa na ka-shaky imong relationship karon, unsa may giagian ninyo sa imuhang relationship sa imong pamilya, naatay gipaabot nga maayo. Keep moving forward. Dili pa atras. Forward kay nganuman naatay gipaabot nga maayo. Amen. Naatay paglaom nga maayo ang atong unalabot. Kinahanglan magmalipayon kita. Antuso nato ang mga kalisod ug magampo kita kanunay. If I have to leave you these 3 words, rejoice in hope, be patient in tribulation, and be constant in prayer. Munay ato ang dalaon sa atong relasyon mga igsoon in each of our relationships. Sa ako nagingon unsa tong klase nga mga relasyon, nahanglan magkalipay ta nga naatay paglaom nga maayo ang atong umalabot. Then kung naay mga pagsulay, pailob lang. Be patient in tribulation. No? Kung mga kalisod, antusa lang. Di makapasagdan sa Ginoo. When it seems nga kung naka sa kalisod, murag wala man kay madunggan sa Ginoo, just be patient. Ayaw undang, padayon. Nga naman, sa umalabot na aray tubag sa pagampo. Ma-experience na nimo ang tinuod nga kalipay in that relationships. Kung mga igsuon, kung wala ko ning padayon sa mga tribulation nga akong giagian, even in my family, di ko magtindog dire. Pero tungod sa pailob, sa grasya sa Ginoo nga gihatag sa akong kinabuhi, nahimo kong nag-rejoice in hope, patient in tribulation, and kani, mo ni atong power, constant in prayer. Inay mong kaugalingon, I will be constant in prayer. Sa sabot ana, pag-ampo kanunay. Iampo imong asawa. Iampo imong bana. Iampo imong mga anak. Iampo imong mama. Basig wa pa na nakaila sa Ginoo. Iampo. Be constant in prayer. Ayaw pagbagulbul. Ayaw pagreklamo. Ayaw glibaka. Ayaw sultihig negatibo. Unsay weapon? Be constant in prayer. And God, ganina sa atong worshiping, kung saan man ako, Lord, ang ministry time. The Spirit of God impressed me. Kung na imong asawa, imong bana, guniti na siya. Kung wala kay asawa o bana, kung na kay igsoon diri, na kay kauban sa cell group, go. Sige, ang tanan, walay magpabilin nga siya ray isa nagtindog. Na siya'y gunitan. Kung imo ng bana, guniti na imong bana. Kamurang duha, ayaw na guniti ng uban. Kung na kay asawa, o imuhang kuan karon, mong kauban ba ka sa cell group, duula. Imuhan ng relationship. Sige, hanaman akong bana, duula po ko diri lang. Kung imuhan ng anak, basig wala na imong bana diri, na imong anak. Walay isa nga magtindog nga siya ray isa. Ha? Kung wala gyud kay family diri, physical family, na kay spiritual family, come on, guniti na ang imuhang kuan kauban sa kanang pamilya sa Ginoo. Sige, naay mo gunit gyud, naadji kauban ang matag usa. And we will do this. Let's pray for each other. Kung imuhan ng bana, basin wa na mo nagtingganay ana. Basi kinahanglan na og pasaylo mo dahil akong kinakagwapong bana mga igsoon. Okay? Atong ibuhaton mga igsoon, let us pray for our families. Let's pray for our marriage. Iampo na ang imuhang kuan, imuhang banay, iampo na imong asawa, iampo imong pamilya. Basig unsay mga struggles sa imong pamilya. Sige mga igsoon, let's start. Let's pray. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa may mga struggle sa mga pamilya karon, sa may buhat sa kaaway sa mga pamilya karon, amo nang gi-pull down in Jesus name. Lord, madaugon ang mga pamilya nga imong gitagkos. Ingon imong pulong, Lord, no weapon that is formed against us will prosper. Imong pulong, Ginoo, nga ingon imong pulong, Lord, yun na nagbayad namo, Lord. No man can separate. Salamat, Lord, mga relasyon karon imong gilig-on, Ginoo. Mga pamilya imong gitagkos karon. Naman may mga members sa mong family nga wala pa nakailan nimo, Lord. We pray, oh God, nga mahimo, Ginoo, makailasad sila nimo, makasinati pud sila sa imong gugma. Lord, na amay mga ginikanan nga nasakitan sa ilang mga anak karon. Salamat sa kaayuhan, Lord. Healing will flow right now. Na may mga asawa, mga bana nga nasakitan sa ilang mga partner. Lord, let your healing oil, Lord, flow right now, Lord God. Mga pagbati nga nangasakitan karon, Lord, imo nang giayo, Lord God. Right now we claim that in your presence, na may mga pamilya, Lord, nga in the brink na, Lord, nga mabungkag. We come against the spirit of division in Jesus name. And Lord, gi-pour out na mo ang gugma gikan sa imong trono karon, Lord God, that we will walk in your love. Just as you have loved us, Lord, ma-please ka na mo sa matag relasyon nga among gisudlan, Lord, nga ami, Ginoo, nga mga relasyon. Ma-honor ka na mo, mahimaya ka na mo, and the world will know that we are your children, imong ming mga kaanakan, imong ming mga hinigugma, tungod ka among mga relasyon, Ginoo, naghimaya nimo, nagdala og humot nga halad dinha sa imong presensya. Salamat kayo, Lord. We honor your word. We thank you for your word, Holy Spirit. Dili lang nitaman karon, Lord, but hangtod sa mong pag-uli, hangtod, Ginoo, sa tibok bulan, mahuman man ang bulan sa February, musulod man mi og laing bulan, Lord, but padayon mi, Ginoo, nga maminaw sa imong pulong, padayon mi nga maglakaw sa imong gugma. Salamat, Ginoo, imo lamang ang tanang dungog og himaya, in Jesus name. Atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon. Come on, hatagan na to puso nga palakpak ang Dios nga una na higugma nato. Hallelujah! Thank you, Lord! Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Manglingkod ta, mga